nag 616 ako sa akong TikTok. Thank you kasi yung support na ko kanunay. Happy ko kay naamong mga followers na ko gana support na ko o kabalo yun mo unsa ko kalisod sa una o gibiyaan mo siya mong mama pero na rin kapot ko na mailan ko sa akong mama ngaya kong anak o karon di ako karon din kay nagpasalamat ko sa inyo. Emotion man ko karon kay lagi wala ko kabalo din ako ikuan sa inyo basta karon happy ko kay nabot na ko og 300k sa akong Facebook ug sa akong TikTok nabot na ko og 360k. Salamat kayo sa iyong support o ginaot unta nga subaybayan pa ninyo sa aton na usa maayahay ko or dili or di naman ako di padayon kay di magugusto nga ay malain ako bitaw ano. Pero magpadayon yapon ko para sa ako o para sa akong pamilya o tibuok ng pamilya. So salamat kasi yung support dili na ko to